ma'am, okay ra ka diha, ma'am? Okay ra ko boy. Pagtarong dag-drive diha ay sigtan na ako. Ma'am, wala man ko na balaka, ma'am. Nabalaka lang ko sa imong safety ba. Sa man dun? Kadali lang ma'am kay bro. Namin. Naku nabantayan ba mo pag nadaot? Sige ko, i-check ko. Kay basig unsa na nadaot diha. Kasi lang mama mo. Kausun sana ako ni ma'am kay basig unsa na ning nadaot dali. Ano maginaw unsa may problema niya? Mura magnay kagulkol unsa ba? Ay sabi ako sinitakin niya kung kundi. Gaya ato uy, naugon sa nakubi. Gaya ana niya uy. Agent Step. Pero ma'am, relax naman kay maayo ra lagi ni ron ma'am. Ay kabala ka ma'am. Puti ka man nakunsa man ka diri. O sige, ayo sa nadira ha kay diri sa ako kay ilang ko. Sige ma'am, kay murag ako sa ganang tanawon kay murag unsa gigatong ning kahulkol ganay lagubor ra magkalit. Shit. Ano naman na siya diha? Ma'am, okay na siguro. Ma'am! Ma'am! Hindi natin kang ayaw pagpalayo. Unsa di ka? Ay, basta ayaw pagpalayo. Maigo ka rin kang sniper. Kaya na tabi ka ganyan ayaw pagpalayo. Sunod ito kang sunod. Hello, sir. Yes, sir. Kadali lang, sir. Kanaglisod ko. Hangin kayo. Yes sir, yes sir, yes sir. Pusilon ako sir. Sulod. Dara ka mamayag yung gawas ma'am. Oh no. Guwapo pa siguro ko. Sige. Puti ka may ka-step. Anong naa ka diha? Kabalo ka ng mga illegal na. Ano kang naabot siya diha? Kailangan may balaan ako unsa ang rason niya nga ni sulod siya sa sindikato. Balikan ta ka-step.